adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Aya, 30 anyos. Nagpuyo sa Danao, Cebu ug naa kasamtangan karon sa laing nasod aron manrabaho. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa dihang nag-pass out ko unya nag-seizure. Aron inyong hisabtan, ingon ani ang panghitabo. Mularga ka sa gawas? Ma. Ganong mularga pa man ka nga ni amang kay trabaho din hi? Ma, kamay laki kog sweldo din uy. Kung na ako dito sa gawas, mas dako akong opportunity. Pila man day sweldo ni mo dito kung mularga ka? Oh, dili raman hinuon maglayo din hima. Ang nakanindot lang ko dito kay ini kuman sa akong kontrata, pwede mo ko makapangitaglain. Daghan mo kong nadunggan nga nagsugod sila sa ginagmay pagyud pero karon dagko na kayog sweldo uy. Kay pila naman sa sila katuig dito. Ay, Ma, sige na lang gud. Para ato ra sa bitaw ning akong buhaton. nahala. Aw, ikaw. Kaya magka ni mo. Nalimot ka ma? Nga dili ni mo ay first time nga nalayo ko ninyo. Gilarga sabi ako Mindanao sa una para manarbaho. Duha ka tuig sad gani ko dito. O nahala, ikaw good. Basta kay mag-amping ka dito kay layo ra ba me? O ma, salamat ma. Mayo gani no kay gitugtan ka ni mama nimo no. Lagi day uy. Wa man sad siya mahimo basta gustuhon na ako. Nakaila kayo to siya na ako nga magtuman gid ko sa kong gusto. Anya be? Kumusta man ang trabaho? Okay ra ka? Okay raman. Pero maulagi uy, kamay kayong sweldo. Pero sige lang uy. Libre bito atong kaon ug accommodation. Mao bitaw nga nagplano man gani ko mangitaglain sideline dinhi. Pwede di ay? Basta wa pa na human atong kontrata. Ay dili ko na. Pero ka na bang patago lang kuno. Dagaman ko ng mga ingon ana dinhi. No. Dili lang ko ano uy, lisod pod. Oh, ako gani. Ay da uy, tan-aw lang pud uy. Taod-taod naman di ko kini. Gimingaw naman kay ko sa akong pamilya sa laing nasod. Dili man day nalimpod nga mangita kag laing opportunity din Day! Inig sa bando, ha? Manglaag ta. Ha? Tamo lang day uy. Nibaw bitaw ka nga gamay kay itong sweldo din Unya, kuhaan pa gid ako para lingaw-lingaw na ako. Na, ayaw na lang uy. Hala, no? Mag-usa na ta katuig din, uy, pero wa yun ta kasuway og lingaw. Silag trabaho. Day, sunod na lang lagi ko. Magpadapa ko na lang mama sa Pinas, good. Magkuwang na gid akong kwarta. Time para good. Okay ra ka? Ha? Ngano di ay? Mura magluspad. Nangluspad gid ay ko. Ooy. Mura maglain akong lawas, good. Maulay na lang day ka. Pwede naman mo under time, di ba? Dili lang ko, uy. Anong gunpod? Pila na lang pod bitaw ka oras mahuman atong shift. Ay, paita yun aning atong life, no? As OFW. Pero sige, ay, laban lang yun ta, ani. Sigurado man ka nga okay ra ka. Ay, day. Okay ra ko. Maayo kay nakatawag ka, nak. Kumusta ka naman diha? Ni ama, okay rin taon. Pero Taysa, murag, nihugo ka mas akong tanaw, oy. Mas maayo hinuon ma kay katong diha pa ko sa ato. Pero tibi na akong buso ka. Uy, pauli na lang ka dire, nak.
Na, ipapriso ko ni mo, ma. Nabi kay kontrata. Unya, do katuig pa akong kontrata din eh. Ay, gimingaw na manggukuni mo. Ma, ayaw ka bala ka. Pilari pagdagan sa tuig. O sa katuig naman ang pod. Ug mahuman ang akong kontrata. Okay ramang yung ka diha. Okay ra ko, ma. Ayaw ka bala ka na ako. Ana, sige, okay na. Basta kay panawag baya gyud sige, ha? O, ma. Ako niya ba? Sige magtrabaho. Paglingaw sad. Apiki lagi ko sa kwarta. Unyag pahuwamunti ka, mugo ka. Ha? Ay, ayaw lang, uy. Ay, ani na lang. Librihan na lang tika. I insist. Pero... Ayaw nagpiro-piro di Masakot jog ko ron. Librihan tika. Panglaag ta. Okay? Sige. Oh, yes! Gay, nalipong naman ko, uy. Adali na po. Uy. Hardinker ka dito sa Pinas, no? Unya karon sa duha pa lang gani ka baso, nalipong na ka. Taot-taot na sabi ang awa ko makainom. Lipong gid kaayo ko. Ay! Aya! Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko mahibaw kung tungod ba to sa akong giinom. Maong nag-pass out ko. O tungod lang yun sa akong stress. Matod sa akong amigang bayot, nag-seizure daw ko pag-pass out na ko. Og akong pagkatumba kay paatubangan. Hinungdan nga nabuak yun akong duha kang ngipon sa atubangan. Sunod na lang nahibaw-an ako, naan ako sa akong gistayhan, o pagmata na ako, naa akong amigang bayot, nga napuno yun ang naong sa kabalaka. Unya, Day, panamin sa. Ginoo ko. Naon sa maning akong ngipon. Pagtumba na nimo, kusog jud kayong impact pagtumba nimo. Pwede na kong kuyawa, kay nag-seizure ka. Dili gyud ako madawat, no? Kung doon na pa'y daw tang nahitabo nimo. Kitungod yun na ako ba? Uy. Ayaw i-blame ang imong kaugalingon. Dili, kay kung pa ko mamugos nimo, no? Dili unta ni mahitabo. Uy. Kinahanglan pag yun kang magpa-check up, aron pag siguro, kung ba internal bleeding sa imong kay nag-seizure ba ka? Mao ba? Ay dawin, nag-uul yun ko. Wa lagi ni. Mag-ampo lang ta. You experienced a fainting episode caused by stress. The good news is that we didn't find any signs of internal bleeding. Thank you, Doc. Kumusta mo pa-check up, Day? Negative ang result, Day. Wala internal bleeding. Ay, salamat in town. Manyanyaan, yun sa lang doktor. Wa man ko ni sulti niya nga nag-inom ta. Ang ako nang giingon nga, ni kalit ko pass out. Ug mo to anak siya basin tungod daw sa akong stress. Mayo na lang gani kay wala ka internal injury. Ang problema lang nato ang imong ngipon. Ay, pero ayok pala ka, ha? Di ba matod mo? Nagamit na nimo imong insurance karon nga tuig. Ang ako lang sa mo gamita. Pwede naman daw isakay. Mao ba? Lagi. Unya, kano sa aming plano, ha? Aron makuyugan di ka. Ay, salamat din taon. Kinaokay na akong ngipon. Hello, sabad ko. Sakto minute ako sto, pero... Ay, tuka mo kayo. Ay, sakitas ako. Ay, nga naman eh. Muna mabuak sa kasakit.
Wait, day. Kung magpasikan opinion ka, aron sa pagsiguro. Unsa? Nagpa-second opinion ako, pero same ra gihapon ang result. Negative. Which is, dako kay ko pasalamat sa Ginoo. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong sige maglabad akong Posible ka ha, nga tungod nis impact sa kung pagkatumba ato nakuyapan ko. Pero, negative raman ang resulta sa mga test nga gibuhat nako. Ikaduhang pangutana, nakabantay gagos akong lawas human ato bisag kompleto akong oras sa tug. Pero di manggihapong na akong dukaa. As in, bugat gyud kaayo akong mga mata. Nga naman ka ako. Ikatulo nga pangutana, kung negative man akong results, doon ako'y nabasahan sa online nga once mo agi daw ka og seizure, makaguba daw ni sa brain cells. Tinuod ba? Kung tinuod man gani, dili ba gud na makita sa MRI? Ikaw pa tog katapusan. Unsa man kahibug-at nga cause atong pagka-pass out nako? Posible ka ha nga tungod sa akong giinom o tungod tos kakapoy sa akong lawas og sagol na stress. Kay before man gud to nahitabo, naglain akong lawas unya mo ra akong malipong. Doon na ba mo ikasuggest nga kinahanglan akong ipa-check dinhi aside sa MRI? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aya. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magkiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Basi klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o di ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga God bless us good, no? Always waking up is a blessing, not a privilege. Ha? Waking up is a blessing, not a privilege. Daghang kayong mga tuog nga di na mo mata mo dito nagpahulay sa dayon. So, pasalamat tayo nakabuntag nga nakamata pa ta nga kumpleto ba sa lawas ug panguna-huna. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Aya, 30 years old, taga Danau City, Cebu. Usa di siya ka OFW, no? Bisa may mga nalimot mga diretso family, dakoy classmates sa Danau diretso. Dr. Edwin Mingito, yung mga anak niya sa Sugod, Cebu. Inaot nga dili kayo dako ang kadaot nga nadulot dia sa Linog, di pa lang Dugay, dia sa northern part of Cebu, no? Ug dia sa Compostela, mga Paradyang family, mga Nubal family dia sa Compostela, ug nila ni Ma'am Luisa, so to pilido ni Ma'am Luisa, nalimot ko, dia sa Consolacion, no? Alright, mga Huros family dia sa Pinmungahon, no? Sige na ba ning nag-chat si Huros, so yung mga Barliso, Kimpan, Albiro, nga to sa abroad. Pero may sila mag-chat na ko. Salamat sa mga kananayan ng pagpaminaw sa itong programa. So, unang pangutana ni Aya, nganong sige maglabad akong ulo? Posible kaha nga tungod nis impact sa akong pagkatumba atong nakuyapan ko. Pero negative raman ang resulta sa mga test nga gibuhat nako. Well, trauma, duha ra ka lasing rason nganong mulabad atong ulo. In general, one is due to stress and the second is due to migraine. That is in general. Stress because mo contract mo gud nga itong mga muscles sa itong ulo, itong mga problema, mo nang mulabad. Usually kining luyo sa atong tangkugo, luyo sa atong liog, mo na kasagaran mo nindot sa pisilon. Another reason nga nang mulabad ang atong ulo is because of migraine. Nya sa may maka-cause aning migraine, there is an abnormalidad sa pag-circulation sa dugo sa atong head area due to trauma, kini pinitabo nimo, due to lesion, infection, sa pamandiha mga klase nga mga
inunta factors nga maka-cause of abnormal functioning sa pagdaloy sa dugo diha sa tong ulo. Na bleeders ba yan na tong ulo, daghang kay mga blood vessels, no? So katong pagkatumba nimo nakuyapan ka og wala lay ingnon ta findings, kalimtin na lang to. Usahay mo lagi na og anxious ka, stress ka, laba di mong ulo kay mo siya magagunaw na negative. Sunod nga pangutana, kabantay gyud ko sa akong lawas human ato bisag kumpleto akong oras sa tulog kay perti gyud gihapon nakong dukaa. As in bugat gyud kaayo ang akong mga mata. Well, wala kay restful sleep. Sa may definition sa good sleep. Ang definition sa good sleep is when you wake up the following morning, you feel refreshed, you feel recharged, nga ma-replenish ang energy spent the following day, no? So kung moingon kag nakatulog ka pero giduka ra gyapon ka murag wa gyud masud sa definition sa good sleep ang imong pagkatulog. Kay na may mga tao matulog og pila ka oras pero pagka buntag giduka lang yapon. Apay mga tao nga matulog lang mga 3 ka oras pero recharge pagka the following morning. So manalangin na. Balikon ako, good sleep is when you wake up, punya kondisyon kay ka. Mo na good sleep. Dili ang kadugayon sa pagkatulog. Sunod nga pangutana, kung negative ang akong result, doon na kahay nabasahan sa online nga once moagi daw ko og seizure, makaguba daw ni sa brain cells. Tinuod ba? Kung tinuod man gani, dili ba gyud di ay ni makita sa MRI? Kung magnetic resonance imaging, dili na siya may diagnostic procedure kung nagsuspit siya ta nga naay seizure problem ang usa ka tawo. Sakto nga diagnostic procedure. Although na gyud po medyo mutabang ang mga findings sa MRI. Ang gisugyot gyud nga laboratory workup is the electroencephalography. Kining electroencephalography na ay mga wirings nga ibutang sa atong ulo nga mukuan sa brain waves, no, nanay kaning mga neurologist expert kayo nani, no, mubasa makadetect nga nay abnormal wave ang atong brain, no. So kung naay abnormal, pwede kang nakakay seizure problem, either grand mal, petit mal, or absence, o sa mga klase ng mga seizure problem. So makatabang gyapon ng magnetic resonance imaging. Ikaw pa katapos ang pangutana, unsa may akong buhaton nga cause akong pagka-pass out, posible ka nga tungod sa akong giinom o tungod sa kapoy ra nga akong lawas o sagol stress. Kay before man gud kong nahitabo, naglain nga akong lawas o mura kog nalipong. Doon na ba ko ikasuggest nga kinahanglan nakong ipa-check up dinhi aside sa MRI. Katong electroencephalography. Naamon ko'y klaseng patol nga kanang makuyapan ka. Kining tonic-clonic convulsion and I'm referring to grand mal type of epilepsy. Grand mal type nga makuyapan gyud ka. So mo nang dili advisable kung naa kay na-diagnose kag naa kay grand mal type of epilepsy nga mo-operate kag mga motor vehicle o mga machineries o mag-swimming kay karong usa kay dili man kakaibaw kano sa mo atake, no? So kining positron emission test, magnetic resonance imaging, mga makatabang gyapon ni siya pagsuta kung nabay mga lesions diya nga findings, nga makaimong hinungdan nga nung nakaingon na ni makuyapan nagkagkalit. Pero akong pagduda, nakay grand mal, tonic-clonic convulsion nga moresulta sa loss of consciousness in a matter of seconds or minutes. Pero pagka mata nimo recover na ka, uban gani nga mga patulon, mangutan na unsa man ko. Sa may nitabo kasi kalibutan nga nakuyapan niya buwa ng baba. Okay, so electroencephalography ang diagnostic procedure. Ang imong duolon ani aya diya sa Danau usa ka neurologist, no? Di ko sure og kinsabay nagpractice nga neurologist diya sa Danau. Pero diri sa Sugbo, ay daghan. No? Kung partner sa una, neurosurgeon mga nito, Dr. Wybin Brioris. The same room yun siya sa buntag, ako sa hapon, sa Dias Chungwa. Pero wala na karon, nagsiparito ni. O, daghang mga neurologist diri sa Cebu, no? Mo examine nimo. Alright? So, hinaot nakasabot ka sa kong speaker ni mong aya sa Danau City, o nga to sa libuan, billions nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batahan sa mga legal ng mga problema. Thank you very much. Hasta la vista. Until the next time. Bye-bye!